Good morning everyone, good morning. Niya nasab ko ang trabaho sa bukid din. Ang trabaho sa usa ka mama walay manu. Ala kagwapa no. Wala. Pamainit pan nga salbaro o star bread for today. Ablita. Kay mito daghang bunga. No? Dagkua oy. Daghan. Pagidaghan ni ro bunga ron. May kinit naitig kuhit. Naitig kuhit sa kay mito daghan kayo. Nagbunga oy, daghang bunga pero taas lang. Taas kayo. Nakadaghan di ay. Ala. Nagkuhit wala. Di nakakita. May ginaitig kuhit oh. Ako manghod. Barugan ba ni mo nagkanang kuano nga nang kuandong? Lan kuano ba tu ka kana? Ha? Daghang bunga daw, daghang kayo. Kay kuwatan ni kuanan kay tung kuanan. Kada mahurot na imo kuha dia, daghan bunga eh. Daghang kay bunga. Kuha tag bangko. Up, daplen sa. Na play ha. Play. Baya po ni doon. Ang panguha mo da ka na. Tulong ko kay. Jobe. Agoy ginoo. Daghan kayo no. Ano, tagak na. Sa bukid, malibre gyud ang prutas. So, enjoy lang mi sa pagpanguha sa star apple. Thank you for watching everyone.